Uy, by the way, di ay. Ang katay mo ang amigo nga kuhan ba sa ilan ta. Magpatag-an man ko to siya. Lagi man burot kasi makabulitan man gawin na ko mauling alas 12 na ko. Ay, ni burot ang tijan. Wow, nino da tutoy ma. Da, ang mga hunihong ni burot ang tijan. Nagakismi sa barangay na to ma eh. Unja, Wow, magpatag na to nimo. Kawali ka matag na. makabaw nga po ginagmay. Kabaw. Kaya gitudlo abad ako sa imo ang kapuhan do. Tagna sa pagdang tutoy mo ba kahugot man ma. Hindi ko pwede mo tagda o kanang naay kanang close nga kuan kanang naras pamilya ba kay talab. Dilata na mo dai ka ganito. Patagan mo ka. Mama business, mama adto, alam mo is the business. Sige, asa man Margaret. Sa man mo tiyan dilata. Maulagi tungod sa kadugi mo uli Ma. na tabo. Daon sa ba mo tiyan. Ma. Ma. Dahil na si Dilata ma magpatambaw ni burot ang tiyan ma. Jesus marasit din ko sa kare. Tani kagikan burikas mo ka bagay binako ka maglaag-laag da Maulagi ni Ani man ka buntis ka o di? kabalo. Kay kada gabi mo ko tagdugan naman ko mauli taga alas 12 so di puro mo yan. Pila may Wa gatang ka bot di. Baor man ka na. Imo ra man nagnangka. Hani man pasigi kaon nimo aglagay apil ag itlog. Pause in food. Naguulan lagi ko. Oy, kay nidako sa samot na kuya magtingo. Hani man jud hinungdan na sa na feel nimo ana unsa man gajoy kaingnan sa imong hunahuna ana. Mura man bata pero pag kinuanan pa ni maghimok-gimok maganingan na magliko-liko. Mura magjana. Masin gibitok na Dilata. Di grabe po ka Margarita. Di lay ka buntis. Di po do man po ko kuan na. Pi grabe man imong tijan. Oh lagi. Tagtang Diay mo ni tutoy. Mm. Pero ano ko mo kag tutoy gali pa makabuntis. Gididian man po ni pag nga gabi. Gididian sa Akong bayo. Sibuyab. Mao na di. Pero ako bilahi. O kabirahin niya tinga nga buntis. Oh. Okay, no problem. Diri anak, Sige Margarita. Aman na. Tabang ko ba yun sabi mo? kasama na nato ang taganon ungon sa na inungdan. Kami rin do ka tutoy. Dilata. Ipos abi. Di kana ko ni Hawi rin mo tutoy. Ay tanah. Sige Margarita. Pila man sponge ni ma. Ina nga mikemi. Hawi rin mong uusa. Si mama kan istorya oy. Inya may nga na ta. Mikemi. Dudure me. Mikemi. Dudure me. Mikemi. Dudure me. Ma. Ma. Uy, natag-ana na, balik. Buhi na ka. Balik ka natag-ana na. Di mama kay gadok-jok makamaoy imo mo kay apil tuwang. Wals! Mo nga na, gali ko. Buhay ipod. Bigla na stress ang Okay, tungkol. maapil ka sa ijahang. Mura magiba, ay, Ako agabarang anak Dilata. mura magibarang. Gibarang ba ni? Gibarang ka. Tawa pa lagi on didi. Uy, gibarang ka sa imong amigo usa. Muot mo kaning gadok ba. Oo. Kani mong tutoy na wa man. Tarong mo nimo Ingana na mong tutoy. Tarong man Dilata. So kay ako ni mama oy mama. Gibarang ka ni Senyorita. senyorita. Senyorita kay ngano. Bahay ni Ato ko Jo. nung namuwak si Jaog. Lubi. Di mo gilibak. Tapos imong gilibak tapos gihurot nimo ang pagkaon sa lamisa. O tapos gipaod ka, nakabukag na sa kagipaod. Sa lubi. Oo, sa lubi. 5 ka lubi gipaod ang himo ning aron dako Mga anak ko lubi Dilata. Ano ro? Nas senyorita. Impas dyan na ako uli na ko ron. O sige ato ang kuano, sa man na to ha. I hope. Kaya ko na to mother. Kaya na nimo. Nga matay ho. Gora bells. Unja ang power ni Kung na senyorita nga grabe man to ka power Combine are you touch? Ay combine ni mo to yung power. Sige go. Pwede mo pakitabangan akong didi. Go. Sige go. Go na kay ako'y magkahimutan sa line ko. Ay magpakatawa maka muot ko. Sige go. Oras yon sa bilat nga bestong gikulungkog. Amo to gani ma. Mag-ingana ako kay basig mo tapsing diri da. Zamala. Dari mabuntis ko. Mikani. Dugdug dari mi. Mikani. Facial tap ang COVID. Michelle. Mikani.
Tutoy sa tutoy. Tiyan sa tiyan. Ngipin sa ngipin. Mata sa mata. Facial to facial. Buhok to buhok. Gora! Palayo! Palayo! Paduo! Paduo! Pakilin! Pakilin! Balikod! Balikod! Namatay! Okay na ka. Babalik ka unja. Kumayad. Okay, kwarta di ay. Pamuwak sa to ka ibalik dya. 2 million na. Inigbalik dan ha, inigbalik ug naa na kay pinawakan nga lubi. Pag hinahinay ha kay lain ra ba ng panahon na kay kanang kung bisag mamuwak ra ka unya di mo kalubian. Aw, di iato kas kapitan mo nga pamuwak. Pamuwak ato unya koprasa unya dan adar ug na kay bayad ha. Kay ato ning mama jud ni kani. Kani basta Mama. bayaran. Sige na. Bayad na. Ako na nagto kay. Daglain ang lawas. Sige, sige. Sige. Uy, nakaya to ni Munak. Ang grabe man tong Alam mo naman, mother, yung tutoy ko, super. Magaling to, magpanchimpag man, mas punch man, o at pa. Kaya kung ako sa iyo, mother, bumili ka na ng bunch ng brand ng ating bra para likon siya with kaparok powerful. ka akong tutoy di jud ni mo dako kay nakabaw ba ang imong papa grabe mo tutoy. Tutoy ang ako ang Tutoy mo rin ang papaong lubot gabi yun, ni humo. di tutoy ang ubos, tutoy mo na niya. Kaya kung ang nagamay grabe na kaya sa imong power nga. Uy, ginuo ko ako. Powerful dyan ko. Mura magitapsing sa ako ang tangkubo. Uy, Libagting, duwanggan ma. kung sige stop sa. Mamuwak sa udit mo to dito sa mamang Margareta. Mamuwak to. Ay, salamat. Ay, dapat isa. Yan. Oh, grabe sa dito yan. At sana ba ko dapit? Uy. Margareta! Margareta! Ay, Day! Padong na ko! Diyan na akong lubi, Margareta! Wala na ka buhok, Day! Upat ka buok, Margareta! Utang nasa pangatulo na mong diya akuan ba atos likod. Asa madapit? Kulira lagi mo? Ha? Ako yung gilibak-libak, ha? Nakuha ko sa ilaw kakakiyan? Tanawan na rin yung mga resulta, ha? Naigo na sa among hurim-hurim, ha? Naigo mas among hurim-hurim. Mag-antos ka mo kay inyo kong gilibak, inyong girot ang akong pagkaon ko sa lamisa. Umanda dyan sa akong hurim-hurim, kay na. Tawa ron, nagkadumalisod ka mo, nagkadako yung mga tiyan, karon kayo mo. Ako dyan ng paburuto, maayok pa, ha? Maghuwat dyan mo na ako, ha? Kay paburuto dyan ako, mag-antos ka mo. Kay inyo kong gilibak. Inyo kong gilibak, ha? Margareta! Saman! Di aram ni Lubi Margareta, mama ni mag-iingon na kasi. Ilan eh? mama. 2 mil na niya? Wow ba? Bitimbang ni mo? Ang gitimba. Bantay kayo mo gimaruan na padako nagsamot ng tiya na. Grabe po ka Margarita. Amigo ta Margareta. Kagwapa ba dyan nimo? Tabang Tabang. para ko daan, diwat sa mama. Hala ko. Inong mama kay Chaka mo. Margarita. Tugan ka naman makaburot sa tiya. Grabe po ka Margarita. Grabe po ka. Tana, Asa ba daabo ang Margarita? magtang kuan, balik ka mama kay basin. Tana, at tang mama kay patambawan ka kay pangadong adlaw nang tambaw ron sa San Miguel, pakad umpat ng kaghas or di kuan, unsa man has or ulok. Ulok na lang. Okay lang. Lami din ang ulok na drag no. Mo nakaburikat ka ma. Diara si Dilata. Unya nakadanas ato ang bayad. 2 mil ma. 2,000 hani Tunga ta imo ng M ahoning dos. hani man lubiha. Wish. Mo man ni nakadima. Ano katawad ka nimo no kamaknaw. Tibakulong. Hani man ning lubiha nga. Kanima Thailand na made in Thailand. Kanima agso-agso lang kay bahi-bahi. Liganig. Madam, kani madam fresh pa jud na. From Thailand. ang sud ani gold. Gold. Kaniya kay gold na ulok man ni uma. Ah, sige. Bebe. Ang ibutan sa na to bi. Brand new na si Ja. Ano kasugong mama? Uy, haraw tingkim pa. Diri. Bas, kaya ginalik kay tas oras ko. Ano yun? Ag imong ko iingana gamay. Nak, Ah, pukwa sa atong kuan bi. Dahon Naman, kang Tan. ipaspas. una po tuguon. Aluma panambaw na akong tuguon. Ayun na si pasaba diha kay. Pantay dihan di tabahin og galing ha. Bahin gali, di mo bitaw ka nga aw ag 1 million imo pud ag 1 million ka 2 million baya. Ritsaan baya sa banga. Dara ma. Gusto ko katundak ko. Sabi Asa? dako. Kani, di ah. Ipaspas. Kana jaro ka diral dali ka mulian dako ligang bilat ka burikat ka dako. Grabe ang lagi mo. Margarita. Joke naman ko. Senyorita ko mo kanino. Sugod
Sugda na nato ang ato ang urimos. Palayo, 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 palayo. Hawa, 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 hawa. Uy. Hawa dia, senyorita. Balik sa imong tutoy or balik sa imong tijan nga imong gipaburot ni si Dilata. Nga na ko nung gamay. Madam! Nasaan naman na madam? Mo ni. Apil ni. Apil ayog saba, ayog saba. Di mo saba. Alam Madam! Margarita! Bi pugas sa atong bunot bi. Okay. Aw kana na be. Kana katong daiga na. Dili kato ang kana na kan ang mga dahon nga kuan. Oh ma, taga kam ng tutoy tungod nimo. Paspas bi. Taga ko na. Hindi uban dun kay. Saro ka senyorita ha ka upo. Gusto ka rin yan, idot mo Kuan pa ka kuan ang power. Grabe ka senyorita. Do de kay basig idma. Alright. Di pa mo ko patay, madam! Ana, Sama niyo. ikangkang. Ay, madam! Oh, nana, nakuha na kagamay. Sakit mo di ay. Okay na. Nana, paungo na ni. Orimos, orimos, orimos. Orimos, orimos, orimos. Nakang nabayat. Nakang. Atong Atong ko ano? Orimos, orimos, orimos. Mga bahog, lubot, lubot. Orimos, orimos. Oh. Senyorita, bilang What's ka na up? diha. Kay murag na ay giingon. Niingon si senyorita nga paadtuon ko na kasi ilahang bahay kay mga jukag pasaylo da. Dadto na ni sa tantangon ning imong Sumpa. sumpa nga dako og tijan. Grabe dyan na senyorita. Kapungot na senyorita. Palubas sa pamuwak anang mahugani. Kabos dyan dili na zalubi. Grabe dyan na Lakaw na dato, lakaw na. Ubani ko. Ako na Bi ubay nila to. Oo, pa Paano ito ba yung ni ako pa nimo ay lagi ba murikat gabi nako ipahatag yung mga laki na ijawatad ko mo ganahan ako maburot kalam ni Grabe po ka Margarita. Ay, Naman po dapat kayo. Bana Margarita. Ako, Kana bana, po yung amigo Margarita. Mamubarang po na. O sa daheres. Grabe po na. Mamubarang po na. Ayo! Ayo. Senyorita! Kapitbahay namin naitay bisita na rin oy. Ayo! Ayo! Ayo. Oy, asay tuyo? Wa may tuyo na amay na to puti. Asa may tuyo ka na mo? Ay kaninyo oy. Adiri, oy mga ipataylo ninyo sa kauban na to day oy. Nako na sama na si Ja. Si Dilata day oy. Katong libakira. Aron doy. Senyor, grabe po ka senyorita. Wa mo po ko. Kami mapatunduhan ng liba. Ay mahawa na ko doy. Kay apel ko day. Ay, maghawa ko ni uban ako. Dayon ka mo diri sud sa balay. Murabil. Dayon. Ha? Dayon. Madam Margarita. Margarita. Pasayloan ako sa kung ibuhat ni mo be katong nang liba ko nimo. Kay tanawa. Mo ko to giingon ni Margarita. Dali Margarita. Ulit Agi sing ingon ni kabayong yapil-apil na po na rin. Nakatamba ko sa lechon. mamang Margarita. Agi ingon ni Ya, sayang to ba? niingon mga ikaw daw ang gabarang nako kay naglibak-libak daw kung ano namuwak daw ka adtong mahugani. Ay na Margarita. Isa may salaad to, di ba ikaw? Tingnan ayun niyo kung gilid ba? Sadya magputo ni chismis na ako. Wa mo Senyorita. gugalibag nimo. I'm just saying that you are pretending in a coconut in a tree and tree is not coconut and pretending. So ikaw ang kasalanan na bat mo binarang Oh. yun siya, nagpatabok ang mama, nakabayad og 2,000. 2 million, grabe po ka Ay. Margarita. Di po kakabaw mo ihapol. Ganda po Ay, ka. wa mo gusto lima mag-ihap oy. Lohod. Lohod? Grabe po ka Margarita. Indaw be, indaw. Oh, sige. Barog. Ikaw dahil makapawa. Dani. Ato, gawas. Senyorita. Kailangan mutabang mo naman. Kay Saan hindi na? na makaya. Kantahan. Dili, magkuhat mo taong huring-huring. Dupa ka mo, dupa. Apil ko? Dili, siya, ikaw. Dupa. Iya pa ko agdahon to. Litsi. Susugo, mama na ho. Sugat, imong amiga, imong nakong tiyan. Ang sama din ang hibot lang. Dupa. Tukpa. Ha.
Dapat mutabang ka. Ikaw, bitsinan Sige. ka. Kay mau ka, burik. Ito Na, mo. tarong, dupa. Anak, ako mag-anak ko dire. Ako magsasayo kanta. Anak ka ubos. Ikaw di sa buwag. Ato ka anak. Paspas good mo. Yeah. Mga madam. Kanta ta. Kurimaw ha, kurimaw. Sige. 1, 2, 3, go. Kurimaw, kurimaw, nandito. Kurimaw, kurimaw, nandito. Kurimaw, kurimaw, nandito. Kurimaw, kurimaw, nandito. Oh, nigawas Oh, na. effective. Talagang imong anak. Oh, Power Ranger White. Hala, maujud ni ang kuan, lubi. Grabe Lubi kang- kini, lubi. Ha? Senyorita, pili man ako bayad nimo. Walay bayad. Ang importante, dili na kamo maglibak-libak na ha. Ha, dili na maglibak-libak na dyan kay. Kung libak mo suway, sunod na. Sige. Ay, ako, senyorita, ano ko tungtan na. Mga liba ko nimo, panakuha sa tutoy, bi. Gamay ang Kaluyan. tutoy. Ang kaluyan. Huwag ka na ang maigo. Senyorita, ako. Ayan, hinaut unta nga nalingaw mo sa amo ang mga salida. So, episode ni kani nga episode 2 ni. So naapamidag ha mga episode. So, episode 3 next na po namong vlog. So, hinaut punta nga imo haming suportahan ang among mga actress si Margareta Virgin Pelata! And of course, Jomar Deloso. And guys, don't forget to subscribe and hit the notification below para updated kayo sa next video namin. Bye-bye!